Sa atong pagbiya sa tuig 2020, atong iampo nga uban natong biyaan ang kahadlok, ang sakit nga COVID-19 ug ang mga kasakit gumikan sa pandemya. Apan kahibaw ta nga ang 2021 magpabilin nga daghan og mga hagit. Bisan sa balita nga aduna nay bakuna kontra sa COVID-19 nga giandam aron ipang-apod-apod sa tibuok kalibutan, ang hagit mao ang paghuwat kung kanusa kini moabot sa Pilipinas ug sa atong lalawigan sa Bohol. Tungod sa pagkawalay kasiguruhan sa kung kanusa kini moabot sa Bohol, kinahanglan nga magpadayon kita sa agresibong prevensyon batok sa COVID-19 dinhi sa atong probinsya. Kung mapakita nato nga kaya natong mapugan ang pagtakboy sa virus, pwede na natong ablihan pagbalik ang atong ekonomiya sa turismo. Tungod kay karon, daghan ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian sa atong mga kaigsuonang bulanon. Samtang padayon kitang makigbatok sa COVID-19 ug sa hinay-hinay nga pag-ablihan ang atong ekonomiya, dili usab nato kalimtan ang pagsiguro nga adunay bastanteng pagkaon para sa matag bulanon. Aron mahimong malampuson ang sektor sa agrikultura, kinahanglan usab nga atong hatagan og dakong pagtagad ang programa sa panubig sa atong mga kabaranggayan o kalungsuran. Sa atong paghangop sa tuig 2021, dili nato kalimtan ang atong mga nakatunan sa 2020. Walay mas labing bililhon kaysa sa atong pamilya ug sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan, walay mas labing angayan natong buhaton kundi ang paghatag og serbisyo sa atong mga kaigsuonang bulanon niining malisod nga panahon. Uban sa akong asawa, si Carol, ug among mga anak nga si Alexandra ug Austin, ug sa akong ugangan nga si Mama Annie Varquez Gao, tuguti ko sa pagtimbayakan ninyong tanan ug bulahang bag-ong tuig. Hinaut nga ang tuig 2021 mamahimong mas mapasayloon, mas manggihatagon og puno sa paglaom. Panalanginan unta kamo sa atong Ginoo ug magapanalipod kanimo ug sa tibuok mong banay sa mga katuigan. God save Bohol.